Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh my God! Kapaspas ra ba aron? Okay, ready ha? Oh, ready na? Ah, Ay, ay, Mo di wa makadugo si Bro Direk sa pag-abot. Kaya patukan eh. Bro! Oh, uy! O si puti pasabot ako nakita. Nagparis pagsayaw si Bro Direk o si Kakla. Ang putot. Kamayo din mo sayaw inig burong. May lifting pa. Uy! Ingon o sa gilambuyo lang ni Bro Direk ang kagamay ni Kakla. Uy! Ingon sa, di ko magkatuwa ako nakita na. Ingon o sa, nagkasinapot nila sa ilang lifting. Maniidol ako ni. Una ko mo paibaw ni Bro Direk ha. Niyan ako. sir! Lain naman sa Bertukara lagi, sir! oh, non-stop ni. Nya, kay bawa ka ni sa nisayaw ah. Kabaw! Oh, kay bawa ka? Unsam ko na be? Unsa man di ay ron? J-Lo gihapon ron! Oh, lagi, unsay stepping ani? Ha? Kani mao magani! Oh, cha-cha ni. Mag-cha-cha-cha ta. Okay? Katong atras sa bandi ba? Kay bawa ka di. Pila man ni katukar, sir! Basi di na nako magkaya! Kaya ni mo na hibaw ko. May kay kamo sayo. Ay pagluya-luya niya. Sige na. Apili sa silot ni mo nako, sir! Oh, apili sa silot nimo. Mong ayaw pagsigig reklamo. Kung pila ka tukar ang atong sayawon. Okay? Uy, asa kabuang. Ingon usa na enjoy sab si Bro Derek na. Pagsayo paris ni Carla. Unsa pa gilumay ni Carla ni Bro Derek? Dancer din ni pututa. Height og dagwar gid diferensya ni babayan. Bisag bubuo ni siya pan may porma yan lawas oh. Oo, to na. Murag lagi labay og bula. Murag naglabay og bulas Bro Derek oh. Nindot sa nilang chemistry na. Pero magdili pa niyang unang higayon nga nagparis lag sayaw. Kapilan pa ning ilagi patukar. Wag na-enjoy sa si Bro Derek sa pagsayaw pares ni Carla na. Wala ka siya masuko ni Carla. Gusto na, sir, maluway Alright. ka! Ganito sa Karon akong pa taon ko paminaw. kasuway og non-stop nga sayaw si Roy! Karon pa ba? Oh, unsa na? Ha? Tuo ko na nako nga makamao ko musayaw? Ha? O sir, di na ko musupa kay pasayaw niya ko ni mag-usab. Oh, pasayaw. Oh, Wow! Ay. bro! Bro Alden, ikaw na? Wow, bro! Baru ko tanaw dance down na. Perfect! Ha! Non-stop ha! Bro, kaganiya ka pa diha? Kaganiha ba? Mo di wa ka magkabantes pag-abot ako kay saba kanyo sound system. Kining, bro. Congrats, Carla. Maayo man ka mo sayaw. Gamay. No. Dito, di na nyo lang stepping, ha? May lifting pa. O, nakaya rin mo. May lang gid ning amigo nimo nga ni Dana ko, sir. Hinoon sa ballroom. Ang lalaki mo gimuda sa babae sa pagsayaw. Taon-taon na ko na makakita ni mong misayaw na, bro. Tungod kay nabuang ko sa shooting, bro. Sa indie films ba? I guess this time, hatagin mo panahon pag-usab ang iyong pagsayaw, bro. Kay, maayo man kag paniil. Oh. Amaw. Paniil good? O gabi mo, Oh, gamit kinis pagsudi mo sa radyo. kaya nga naman. Kitiksan ako si Sir Marvin gabi sa among production manager. Pagtuon ka karon na yun dito sa studio para audition. Mag-artista na ka, bro. Yes! Apil ko? Oh, Uy, Salo? Apil ka? Oy, wa kay apil, oy. Kalain. Kalit naman sab kag kalami nako, sir. Gipagbigyan biyati ka ha. Bisan pag nag-abot akong gininhawa og sayaw atong non-stop nimong tukar. Uy, day. Paminaw, ha? Tanawa ra ko ng kaugalingon ni mo, madama nag-artista. Ha? Oh, ang pitok-pitok naman sa ng mata ni mo. Awara ka. Nikalit lang yung lagi kag kalami. Kaayo pa nato ganina Unya karon, sawayo na sab ko nimo. Saway din na musulti tag kamatuoran. Uy, bagay sa nang imong kaugalingon, oy. Oh, nasab. Murag imo na sang giduslak sa mahait nga punya lang akong kasing-kasing.
Pero ganahan gyud ka mga artista? Ha, Carla? Oo kayo, sir. Bro, ngano ko mo na siyang gipangutana na? Adding insult to injury man ang imo. May talent ni Carla, bro. Kabaw mo kanta o kabaw mo sayaw? Unya ang dagway ana bro. Ang height ana. Tanawa ra gud. Awa, Sir Aldin. Grabe, nagyud manaway ning tawhana nako nga ni anak ka. Pero ganina nga kamera, may kini siya nako. Mamugos gyud niya makigparis na kog sayaw. Oy, magpakatuon na lang gug ka, sir, nga may pagtingin ka nako. Oh. Pero dili ka lang gustong may mahibawong lain. Kahabog biya sa imong imahinasyon bayana kay. Kay dili tinuod. Ah. Nausap ang timpla sa imong pagtagad nako kay niya naman si Sir Aldin. Pero ganina nga kitara, maiki ka nako, no? Uy day paminaw. Aron di ka magdahom ba? Gitugbangan ko lang ang imong hambog ganina nga maay kang mukanta. Kanahana ka. Gipakita ko lang sa nimo ang akong talent. Lakaw na sa imong trabaho. Human naman kog limpyo din sa sala, sir. Ang loan day nga kung gipagunahan nimo. Ay, Lakaw na. o lagi, sir. Og salamat di ay Sa unsa? sa pagpahuwa mo nako sa imong panahon. Usa? Nga gihatagan ko nimo gigayon nga ikaparis kag sayaw. Langit na kay to nako, sir. Ikaw, sir, di ka magpasalamat nako? Ug nganong magpasalamat man ko nimo? Ha? Kay gihatagan man sabti kag gigayon nga ikaparis ko nimo. Uy, ngayon ba? Pahawa niya. Hilas-hilas ka lang, eh. Huwag alang sa imong kasayuran, day. Dili ikaw ang akong gi-imagine ganina ang akong kasayaw. Laing tao ang akong ginuhuna ganina. Salamat kaayo, dong. Salamat sa unsa naman sab. Ako na lang magpasalamat nimo kay di man ka magpasalamat nako. Bye-bye, Sir Aldin Guapo. Bye, bye. Bye, Carla. Bro, kabiyasin mo pasakit og sulting Carla, eh. Below the belt, man. Bro, kuwang pa to sa iyang mga sa nako. Bro, Abi ko bag maunat to. Di pa man di ay. Abi ko bag permanente na kung magpatong sa mga panganod. Apania, padayon ko niyang gisaway og maayo. Sige lang. At least, bisan og kadtura, sobra na ang gibati kong kalipay nga. Gikaparis ko niyag sayaw. Gikaparis na ako sig sayaw. Kamaayo niyang musayaw, oy. Ug ang hing lawas nga nagdipig-dipig sab sa akong panit. Murag yun og mangurinti. Ay, ug ang tinanawan ako. Samtang nagsayaw mi. Pilit ka ayo. Ingon og sa ihigopon ko siyang tinanawan ako. Ug ang lawas. Ay, sulit ka. Panugan ang maldito, uy. Carla! To na. Nagsyaok na sab. Carla! Di ara ko, oy! Dugkaya sa niyong tao guloy? Wa man sab ko kaabtig usa ka oras sa kadugay, sir, oy. Anong dugay magkamutubag? Bisag natukan pa ko sa kong laway. Hanggaw gigay kasulti. Oy, mulakaw ko ha. Oh, maglakaw ka, di ka magkamang. Bitaw, sir, klaro man kay nag-ilis man ka. Ug mo iti man ha. Nga may tulubagon ka nako. Kung mubiya ka din sa akong bahay, hindi magpahibaw nako. Tago na lang bisan asa ug pag-ampo. Nga di na magkaabot pag-usab ang atong mga daan. Kay panilngon paghihapon ti ka. Kasabot ka? Ay, magkaabot pag yung tingali gihapon ta, sir, kay we are destined to each other, man gyud. In your dreams. Sa ako mga damgo, bitaw. O bitaw, mo ni tinuod. Kaniadto ra man na, uy, sa ako karang mga damgo. Pero, look us now. Look at us. Hinay-hinay nga nangatuman ang ako mga damgo. Ug mga pangandoy nimo kay we are soulmates. Praning. Wa pa kayo balita, Angela? ay! Ikarasan! Bidensyo! Hala, ati man na lang ginabuhin ni mo, eh. Ay, pasig, ati man si kinabuhin day Carla. Telepono palihog, Angela.
Yes, Elvie. Excuse ha din siya ha. Masig og orders ni. Hello? Angela! Day Carla! Si Day Carla na, Angela? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!